Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kani. Sa ato dinhing parokya atong gihimo ang kapistahan sa atong segunda patron, ang Birhen sa Pilar. Ikawalo na ron nga adlaw. Kinsa man ninyo dinhi nga perfect attendance, taas ang kamot. Di man mo isa, wa naman tingali mo yung mga kamot, no? Sige, usa na lang kaadlaw kuwang, ma-perfect na ta. Kamong uban, wa pa'y klaro. Iampo nato padayon ang kalinaw sa kalibutan, ang kalinaw sa atong nasod, ng atong mga leaders, labi na gid sa gobyerno, magsinabtanay unta, dili magpadala sa tambag sa dautan, labi na gining kahakog sa kwarta, sa gahom, ug sa dungog. Ato sang iyampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato, pinaagis pagpamalit aning ato mga slots aron mahimong malampuson ang ato mga kalihukan ug mga proyekto dinhi sa simbahan. Nga unta hatagan sila sa Ginoo sa proteksyon batok sa mga dautan ug hatagan sila kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Kamong mga pari nga nag-alagad diha sa halaran sa Ginoo, pagbisti kamog sako ug panghilak kamo, pangadto kamo sa templo ug pagbangutan didto sa tibuok gabii. Hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo, magdalakidig kalaglagan gikan sa labing gamhanan. Pagka makalilisang sa maong adlaw, patinguga ang trumpeta, ipalanog ang pasidaan didto sa Sion, ang balaang bungtod sa Dios. Pangurog kamong katawhan sa Huda, kay hapit na moabot ang adlaw sa Ginoo. Usa kini kangitngit ug dulom nga adlaw, gitaptapan sa mga panganod ug ngiob kaayo. Ug sama sa kangitngit nga mulukop sa kabukiran, muhugpa ang bagang panon sa dulon, nga wala paingon sukad masukad, ni may sama ni ini sa umaabot, nga mga adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maghukom nga matarong,
kalibutan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Isa-isay ko ang tanan mong katingalahang mga buhat. Maglipay ako ug magsadya diha kanimo. Awiton ko ang kadayganan sa imong ngalan, ulabing halangdon. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Gibadlong mo ang kanasuran ug gilaglag ang dautan. Gipapas mo ang ilang mga ngalan hangtod sa kahangturan. Ang mga nasud na unlog sa gahong nga ilang gihimo, sa litag nga ilang giladlad, nabitik ang ilang mga tiil. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Apan ang Ginoo nagalingkod sa iyang trono hangtod sa kahangturan. Gipabarog niya ang iyang trono aron maghukom. Gihukman niya nga matarong ang kalibutan. Gimanduan niyang kanasuran uban sa kaangayan. Ang Ginoo maghukom nga matarong sa kalibutan. Alleluia, alleluia. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Pipila sa mga katawhan miingon, si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa, maoy naghatag kaniya gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya, mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad ug dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag, busa kundiha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga mag-unay away
unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayod kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa, og kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang hinagiban nga inandam, magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kung may labi pang kusgan nga mosulong og mobuntog kaniya, ang labing kusgan musakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya ug bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayod kanako, ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga malinis ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya ug magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Taas-taas ang atong Ebanghelyo, pero ang usa ka importanteng punto nga gisulti ni Hesus nga dili gyud pwedeng magsagol ang maayo ug ang dautan. Dili pwedeng sagolon ang Ginoo ug ang demonyo. Dili pwedeng sagolon ang sala ug ang grasya. Sige, lingya imong tupad ing na wa maghalo-halo ron ang imong kinabuhi. Dili halo-halo. Ganabang hilig mata ng sagolon, ang asawa ug ang kabit sagolon, ang bana ug ang kabit sagolon, ang simbahan ug ang korupsyon sagolon. Ana no? Ang flood ug ang control buwagon. Ibilin ang flood, kuhaon ang control. Ana. Hilig ta ana. O kanus aman mahitabo nga magsagol ang maayo ug ang dautan kung mangita na tag personal nga katagbawan. Kana bang imog yung tagbawon ang imong kaugalingon? Muna si Mama Mary, wa gyud magsagol ang yawa ug ang Ginoo sa kinabuhi ni Mama Mary. Ang sala ug ang grasya wa gyud magsagol. Ngano man, wa man mangandoy si Mama Mary og katagbawan sa iyang kinabuhi. Ilingya imong tupad, ing nakinsay imong tagbawon, ang simbahan o ikaw? Ingna ba? Kinsa may imong tagbawon, ang simbahan ba o ikaw? Basig-asigi kag simba dinhi, sigig pangayo os Ginoo para lang gyapos kaugalingon. Daghan kay taana.
Simba kada adlaw. Nganong simba kada adlaw? Aron protektahan ko sa mga sakit, pader, o ang akong pamilya, malikay sa mga kadautan. Kana lagi imong gisigyago na huna. Grabe hasad nimo, no? Kanindot untag moingon ka, sige kog simba, pader, kay dalisod pagyud ko let go aning akong kwarta may untag matudluan ko sa Ginoon saon ni nako pagpalit og slot kanang daghan-daghan na gid akong paliton ba kay murag daw pamangyog ko pader nisigi kog simba pader kay haron makadawat ko nga masakit gid ay mi mamatay gid ay mi kay mahadlok pamangyog ko pader oy kana mo inindot no. Kana bang di nata ko mahadlok nga makanser, kana maoy pagampo. Dili para sa kaugalingon, kung dili aron mahimo unta tang instrumento para sa uban. Muna nga ni-emphasize si Kristo, kung mo lakaw na gani ang yawa, sa ato pa napapahawa na ang yawa, gikan nimo, humanakag pangumpisal, na wagtang ng yawa. Unya wa kay ibutang nga kusgan diha nimo. Musuroy-suroy ra kuno tong yawa ngadto sa unahan. Musuroy-suroy ba adto tingis boardwalk ana, suroy-suroy. Nya ikataud-tauran balik. Igbalik niya, tan-aw niya limpyo lang gyapon, way gapuyo ay mangimbitar kuno og laing pito kayawa, musod. Ang resulta, mugrabe pa ang imong sala. Mausad na ang mahitabo sa nasudnon o katilingbanon nga kahimtang. Ako bitang gipamalandungan. Niadtong gatubo pa ko, gamay pa ko, sige gitog reklamo sila dagko tungod adtong martial law. Mga 1970s man to, nga rin 1980s, martial law. Moto itong gitawag og evil sa atong katilingban. Hinumdo mo ato? Niabot yung panahon nga nag-people power ta pagka 1986. Purting layat-layat na to ato, nawagtang nagyud ang diktador, nawagtang nagyud ang kurakot, nawagtang nagyud ang kawatan. Di ba? Pati na itong siyagit. O ang iyawa sa pagkabakakon, sa pagkahakog, sa pagkadiktador, sa pagkakawatan, sa pagkakurakot, nilakaw o kadiyot. Simbahan, apil kong simbahan ato, anhing Cardinal Sin, maugotoy ng ulo. Wagtang ang demonyo, gobyerno. Napulihan og Diyos noon kaayo nga magsigig sud sa Carmelite kato si anhing Presidente Corazon Aquino. Wa dangatig pila ka tuig ni balik ang korupsyon. ni balik ang diktador, ni balik ang pagkabakakon sa ato mga opisyalis sa gobyerno. Dili hinon tanan, pero nibalik og wa mapugni ang kurakot gikan na gyud sa kinatasan nga ranggo hangtod na gyud nga ris barangay level nisud pa gyud sa kinabuhi sa mga iske. Grabe na kaayo. Gada nagdili lang 7, tingali 14 na ka mga yawa ang nanod. Hangtod karon nga ni grabe na gyud kay karong tuiga, karong panahon na, karong administrasyon na, nga daghan ang ni-comment, bisan ako mo-comment ko, maoni ang kinagrabihan nga pag-display sa korupsyon, harap-harapan, nga bisan 3 days, 2 days, 1 day before sa atong kadtong midterm election, ang hinatagay og kwarta, grabe kayo. In front of all of us. Nga ang paghimog mga flood control nga tap lang diha niya mga hunlos lang dayon ini kahuman in front of us.
ang trillions and billions of money nga na-spent aning corruption in front of us. May kay silang mamakak, may gyud kay mamakak. Murag yung why, matud pas akong amahan sa una, mamakak ka ba? Murag yung why bukog imong dila. Naku na din ay bukog ang dila. Wa kuno'y bukog ang dila. Pasabot ba, tigyon managana o pamakak. Pertigyong bagaag naong. Mas baga pas nagwali. Ako pabaga magyud ko naong og baligyag slat. Grabe gyud. Ngano man kay wa nato sudli og mas kusgan kay sayawa og kinsa may mas kusgan matud pas Ginoo ang gahom sa Dios. Sudlan unta nato Ginoo ang atong kasing-kasing og hunahuna aron dili na mobalik ang maong yawa sa korupsyon, yawa sa pagkabakakon, yawa sa pagka-adik aning drugas, adik aning gahom, adik aning kwarta, adik aning bisyo. Ibaw mo anang bisyo? Unsay meaning sa bisyo? B-I-S-Y-O. Wa mo kibaw? Gusto mong tudluan? Oh, sige, ako mong mao sa ni akong nakatunan kani may pagkamaritis pud ta no, minaw ta na mga buguyon ba. Na ako na lang sanggi himo-himo sakto ba yasad bisyo, biga or lust. Biga ba? Kanang pagkabigaon. Sigig yung pamabay, siging panglaki, dagko biya kay nagasto. Ikaduha ay inom. Inom yun. Inom. Inom. Ana. Inom yung maayo. Mangutang pa. Magkamang nas kahubog. Magsige nagsuka. Wa. Hubog na ka. Wa. Inom yun. Ano sa pa? Sa tungo sa? S. Sugal. Scatter. Hala, tungit, hala, madyong, manok, hala, yun tari, hala, dirbi. Ang mga tuskig kaing kwarta, ipanglabay las ruidahan, at taon muhuyatid ang tag 1,000, tag 500. Pero ang ihuogs kolekta, katog yung mga donot, mga nindot, kaing mga papel, kayong adto sugalan, adto sa kasino, adto sa lahatag ng binandol-bandol nga kwarta, sugal, pero ari sa simbahan, dako kay kwentahonon, sulisit lang tag hilifan, wagi mo dunit ayon. Hasta hangtod karon ang atong i-generator wa pa gyud makumpleto ang tag 100,000 na slot, tulo lang gyapon ka buok, wa na gyud mapuni. Sugal. Why? Kani vernacular ako ani kanang colloquial ni nga term, yup-yup or suyop. Drugas ba? Suyop. Yup. Perting drugas. Gabaha. Dinis ato, why drugas din eh? Lingay mong tupad, ing na nakayup-yup na ka. Nakasuay kag yup-yup. Ing na ka no. Ilhan man na nimo kay siga nagmata. Ang mata na naiaybag din hikanunay ba? Nya ang naong anak lupyak nya mag ngiwi-ngiwi ang nginini ano anak nya magsige nagtubod ang laway sige na sila tubod ang laway pero uga og bakba. Nya ang kamot anak bugnaw ang kamot kasagaran murag kabuhi. Hikapang kamot sa imong tupad. Hikapa ba? Oh, bugnaw. I know, nasa uban gikabuhi ra gyud. Ayaw sa di-accuse tanan kanang mga signs naman ni akong gisgutan. Og ang pinaka-sign gyud aning mga addict, kaning mga na-addict sa drogas, bakakon gyud kay na sila. Grabe ka bakakon. Unya nakasintro gyud na sila kanunay sa kwarta. Kwarta gyud na. Murag na sila mabuang basta kwarta na hisgutan. Mo dyan na akong hinumduman. Unya, may kay na silang mutabi
Ninduta yun, pakapinan pa naghilak-hilak. Ana, lagi. Kanang naay manghangyo nako, nya muhilak. Adik niya, klaro kayo. Basta muhilak. Ay no, di sa tanan, hinoon na sa iban muhilak. Og labaw sa tanan, kung mo trabaho na sila, gaayo lang ang tabi, wa ginay agi. So kung ato na mga government officials, ilhana nato kung mga adik gina silang tinuod, kay may lang na sila mo tabi, wa gi agi. Ang ilang gitabi, dili mo ilang gibuhat. Mo na'y adik. Nga na. Ay na lang nangiwi-ngiwi sa baba kaya usahay sa na masay masakiton. Pero kana na lang yun. Ang ilang gitabi, dili mo gibuhat. Ako kadaghan na dyan ko naigo, ana. Mismo pa sa ako, mga kaliwat yun nga, nagtrabaho. Wa gi agi. Abisag kinsa ninyo din pangita mo adik mo trabaho. Di gid na makumpleto ang trabaho. Pero sige nagpangayog kwarta, sige pangay kwarta. Kanabang mo trabaho na sila kwarta ang naguna. Ay pangita atong government officials nga nagsigig pangitag kwarta, mga adik na. Gauna ang pagpangayog kwarta kaysa trabaho. O na, ilang hearing diha, matod pa nila ka ng mga project, inig-release sa project, 30% dayon kuhaon. Karon ba? 30% dayon kuhaon. Wap amo sugod ang project, mao pala'y pag-approve, 30% dayon nila. Ay lang nang gisulti diha. Adik sa kwarta, adik sa sugal, adik sa bisyo. Og ang iyo, kani, utang. Utang. Pila naman ro'y utang sa Pilipinas? Mga 17 trillion. Pag 2022, na ako nos mga 12 trillion. Karon 2025, 17 trillion. 5 trillion na ang atong diferensya. Unyag punan pa ni Kutob 2028. Di na lang ta maghuna-huna. Pero ang solusyon, sudla na to Ginoo ang atong kasing-kasing. Muna nagdebosyon tas mahal nga Birhen Maria, modelo unsaon pagpasulod sa pulong sa Ginoo siyang kasing-kasing. Niingon si Maria, sulugoon ako sa Dios, matuman unta dinhi kanako ang imong pulong. Sulugoon ako sa Dios. Kung ang Ginoo nay magsigig sugo nato, di gina ka-enter ang yawa. Di ka-enter. Nay nangutana nako, ambot affected baka kayo siya sa atong mga government officials nga mga kurakot karon. Niingon siya nako, pader, tabangi in town ko nga makapasaylo pa ko, iya manggipanghinganlan ang mga official, tilang nako nganlan, makapasaylo pa ko ani nilang mga animal nga mga government officials. Kay galisod na kog pasaylo, nako sa una-una, say labot nako nimo. Pero tungod lagi, kay pari man ko, ako lang sanggi sulti niya, ang ako sang ginabuhat, kay isip baya pari karon, galisod biasad ko pasaylo. Kay mga gahi yung kay ulo ning atong mga ubang mga government officials. Ani asad noon sa simbahan, apil na sa kuan na usahay. Giyon sa manako pagpasaylo, kaning kanunay na kong itudlo, kay mao sa ni gusto ni Kristo, ug mao sa ni ilang gi-practice ni Mama Mary. Unsa man nga prinsipyo, hate the sin, love the sinner. Dungti ang sala, higugmaa ang makasasala. Muna siya. Kay gidumtan pa nato ang sala sa korupsyon ni adtong 1986. Unya kitang tanan din agyon mangurakot, dili unta tumubalik ang korupsyon na karon porti ng grabiha. Wa man nato dumti ang korupsyon, ang ato rang gidumtan ang nangurakot raman. Ang atong gipatalsik kadto ramang government leaders nga tan-aw nato corrupt, pero wa man ta magtan-aw nga kita sa diay open sa diay ta for corruption. Mao nang wa gyud mawa. Mao sad na ang sala sa kalagot na nagsigig libak nimo, naglagot ka, imo na sad siyang gilibak, aka mo nang duha ang libakira. Pero ang sala ni grabe na duha na no mo kabuok. Pero ang makasasala, wa gyud magkahiusa. Mao na dumti ang sala,
higugmaa ang makasasala. Sala biya nang di gyud mo mopalit og slot. Ang inyong kadawo ba? Pero dili na lang ko ana. Ako lang mo gyapong higugmaon. Unsa may akong gibuhat, ako'y magsigig palit og slot. I tell myself, palit gyud slot, pader kada gyud semana palit gyud slot. Kung di sila mo angkon anang na ang 5 na mala na kabuok tag 100 pesos, ika nalay angkon ana. Sao man anak ko pag angkon, sige lang yung baligyag slot, ana na lang nakwao na to sa slot yun nga aktual. Di lang yung kumuhunong og baligyag slot. Gilingi ay mong tupad. Ing na musunod kang father. Lingi aba ing na musunod ka father. Sige ako na mong tagaan og update ha. Naot unta na musunod mo ani. Naara ba gamiton ra ba kini nato karong Sabado ugma og sa Domingo. Ang atong grace, ang atong halin niabot nag 68,827 ka slots, napay 631,173 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 70 slot challenge nga tag 7,221 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC, mao na nitong gamiton din hikaron sa labi na ning atong kapistahan sa Segunda Patron. Ang atong halin niabot na og 34,979 ka slots. Napay 65,021 ka slots nga available tag 100 pesos per slot. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 82 na sad ka 162 slot challenge atong nadawat. Ang target nato karong Domingo nga inig Kalunes unta, ang mahibili na lang mga 60,000 na lang ka slots. Kung maabot na nato, makuha na ning 5,000, okay kayong atong selebrasyon, no? Nya ang atong para sa earthquake victims, ato ning pagahimuon after na sa atong kapistahan, niabot na sad ang atong nadawat og 8,494 na ka slots nga tag 100 pesos per slot. So atong pakpakan ang tanan nga namalit og slots. Salamat kayo. Nya pangandam na tadaan kay sige ra bang uwan dayunon gid nato atong activities, pero og nalipay si Mama Mary ani dili ra gid na niya disturbuhon. Ugma ang atong prosesyon, long procession, pangandam na mo daan, pag jogging mo daan kay moabot siguro nag mga 2 hours kapin. Atong lakaw prosesyon ighuman sa alas 6 nga misa magprosesyon ta, pero ay mo kabalaka ug makabalik la mo dinhing buhi na may panihapon. Kay pista na gud na, di ba? Manihapon na ta. Ginagmay ra gud tag sa kabinangkal, ano ba? Atay panghatan, binangkal. So mo lang na, basta na lang kita kasud sa tong tiyan. Pero manguyog ta. Manguyog ta. Nya inig ka Domingo, ang atong tanang misa, fiesta mass, pero ang atong high mass alas 5 sa hapon. Wala na tay misa sa alas 7 sa gabi karong Domingo ha. Kay inig human sa misa sa alas 5 magprogram ta dihas gawas nya mangaon sad ta. Nya haron do na tay makaon, kitang tanan nga manimba magdahatag pagkaon. Good for 2 persons. Nya atong ibutang diha sa lamisa inig pangaon, kanya-kanya na lang tangkuha diha. Okay mo ana? Kamu ba gusto ra gyud mong pakanon ngano di man mo musanong? Mopakaon ta, magdatag pagkaon, good for 2 persons. Kana ra gud, di kay na dako gasto. Gitawag na natog agape or sharing of love. Ana ha? Sige. O ika-Domingo na ug buhi pa ta. Nya nata diha stage, nataod ng daan, gatubang dinhi. Mao nang mag presentation sa dadiha na mga napo kabuok presenters mulingaw nato ambot makalingaw ba ka di ba kata makatug hinoon, pero sige lang
Ano mo sa nangarisgar mo sa na sila present diha. Lagi ng tarungon. Ana lang ba? To celebrate lang sa pista ni Mama Mary. And hopefully, iyatang hatagan sa mga grasya. Ang atong tumong og tuyo, ma-promote ang atong unity, makat-on tag sakripisyo, ug makat-on tag paambit, aron mabuntog kining kadaw, kining pagkaiyahay. Matod pa ni Kristo, mag-iyahay ta, lusno gid ta. Muna, hugop yun, hugop sa ngalan sa Ginoo og ni Mama Mary. Manindog ta. Nobina sa mahal nga Birhen sa Pilar. Mga igsoon sa iyang halawom nga pagpaubos og kamangga mahigugmaon sa Dios, si Maria gipadayag nga mao ang ikaduhang Eva, kinsa maoy muyatak og mudugmok sa ulo sa bitin ang yawa nga mibiktima sa unang Eva. Siya ang bag-ong sinugdanan diin matao ang bag-ong kaliwatan sa Dios. Isip iyang mga anak diha sa pagtuo, sa tumang kalipay ug paghigugma, himuon nato kining pag-ampo sa nobina. Palihog mangluhod. Ikawalong adlaw sa nobena. Maghimaya ka Maria, mapuongoron nga inahan sa tanan nga makasasala. Pagasaulugon ka sa tanan nga mga binuhat, isip balos sa halawom mong pagpaubos sa pagpahimuot mo nga gipanganak ka ni Adan o gipaka makasasala ka sa pagtuman sa batasan sa pagkaulay nga wala kanimo makabuling kay gigawas ka man sa sala nga panulundon. Apan ingon sa isig ka manunubos sa pagluwas sa tao, gibuot mo ang pagpakasama sa anak mo nga gibistihan sa mga pagkatawhanon ug aron mahimong among igsuon, nagpaubos siya, nagpakamakasasala sa pagtuman sa batasan sa pagka-masaulugon. Nagaampo kami kanimo o inahan namo sa pilar nga lingion mo kami sa mga mata nga maluluyon kay aron sa pagtuman namo diya sa pagkahalangdon mo, dili kami matipas ni mawala sa matulid nga dalan sa pag-alagad sa Dios aron pagkuha namo nga dunggon ang gipangayo namo sa dakong pagpaubos sa atubangan sa santos uyamot nga inahan tungod sa among pagpangaliya ug paglaban. Amen. Sa hilom, pangayo sa Ginoo, pinaagi sa atong putli nga inahan ang mga grasya nga imong gikinahanglan. Palihog manindo. Sa matag pag-ampo, atong itubag, pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, dungga kami. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, dungga kami. Nga ang simbahan magbag-o ug matinud-anon mo saksi sa tukmang mga miti sa kinabuhi, sa ingon matabang, pagtukod, pag-usab, ang napukan nga kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristohano matuohon, magmaisugon mo saksi sa ngalan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, dungga kami. Nga sa kinasing-kasing mo suporta kita sa pagtuboy sa kamatuuran ug sa pagsupak sa maling lahong mga pagdani sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug mga baldado makadawat sa makahupayng gugma sa Dios, pinaagi sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, amahan, dungga kami. Nga si Landong Chupilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos.
magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Amahan, Dungga kami. Nga mga proyekto din sa atong simbahan, pinaagi sa Pangama o pangalian ni Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Amahan, Dungga. kami. Ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong proyekto nga tagan ta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug lampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Amahan, Dungga kami. Nga sila nga nangamatay, madangat, nangadto sa kahingpitan sa Dios, Diyos nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa Birhen sa Pilar, Amahan, Dungga kami. Tanan, makagagahom o guway katapusan nga Dios, nga mitugot ka nga ang among santos uyamot nga inahan ang Birhen Maria, itungtong sa buhi pa siya sa ibabaw sa usa ka haligi nga marmol, aron sa pagtabang kanamo. Tuguti kami Ginoo tungod sa iyang mga pahanungdan ug paglaban nga madangat unta ang gipangamuyo namo kanimo sa kinasing-kasing ug sa tumang kamapaubsanon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayo away suko sa kayo away Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan, ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan,
sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz,
Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang Sa mga kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kami nga manalipod
sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan ang Eukaristiya nga among gipanag-ambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi, ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi, ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gugma nga Diosnon. Nya mahitabo ra ni kun ato gining gamiton sa paghigugmas makasasala ug sa pagdumot sa sala. So mao na toy atong pahinomdom ha. Sige tagpalit og slot labi na ang PPSC ato ning daghanon og palit kay haron karong Domingo magamit gid nato Sabadog Domingo dako-dako tag mga gastuhanan. Unya ang unsaon man to pagpalit og slots ipahinomdom na sad nato nga ihatod lang sa atong opisina or ihog sa atong mga bank accounts. Ana tan-awa lang ninyo sa atong screen nga wa pa makita unsaon pagpadala. Nya dayon pwede sad sa atong GCash, pwede sad sa atong kaning kwarta padala. Sunda lang ang kaning atong isigig flash dinhi sa atong screen haron nga dili mo masaag og padala ngadto sa laing mga kamot nga mga mapahimuslanon, mga scammers. Yampo nato sa Ginoo pinaagis mahal nga Berhen sa Pilar nga ugma karon ugma hangtod Domingo ug uban pang mga adlaw maayo lang unta ang panahon nya maayo sad ang sitwasyon haron nga kuan nya duna di ay koy misa didto sa Kapilinya karon amo ang ato ron District 7 magmisa ron didto alas 10 sa Nobina sa Kapilinya de Fatima o ganahan mong moadto kamong ni adinhi magkanya-kanya lang tag-adto dito alas 10 ang misa karon kaabot ba kataron ani unya ang sunod atong pista sa Kapilinya ini Lunes pizza 13 ang ako sang schedule dito sa misa alas 2 sa hapon ang akong misa dito so kita dinhi sa parokya o ganahan mong musimba dito mo pilgrims ta Pizza 13, pista dito, ngadto lang yata. Kita-kita ta dito. Sige. Nya ang atong kuan ha, pahinomdom, ang atong pasuga sa menteryo, magsugod nata og panawat ini Lunes, tag 400 pesos ang kada suga. Nya ang meaning anang suga, imong giampo ang kalag nga mudanag ang kahayag sa Ginoo kaniya. So dili na ingong gihayagan nato ang nitso kung dili gipahayagan nato ang kalag pinaagi sa gugma o gahom sa Ginoo mo na simbolo anang kahayag. So 31, 1, November 1, October 31, November 1 ug November 2 ang atong pagpasiga sa suga. So kuan na mo diha pag hatag na mo diha sa atong sa atong simbahan. Nya wala tay misa sa alas 7 sa gabi dinhi sa atong simbahan karong Domingo kay alas 5 ra ang atong misa high mass para na sa atong kapistahan main fiesta mass sa atong segunda patron ang Berhen sa Pilar. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.
nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama. Ing mga bulak kanimuhala, himaya